Padayon Igsoon. May hapon, Pastor. May hapon usap. Ah, ang akong pangutana, Pastor, dili sa Genesis 14. Genesis 3, versikulo 14. Genesis Ang 3. pagsilot Okay, sa padayon. Diyos sa bitin. Nagingon din yung 14, og si Jehovah nga Dios nag-ingon sa bitin, tungod kay ikaw nagbuhat ni ini tinunglo ikaw labi pa kay sa tanan nga mga kahayupan ug labaw sa tanan nga mananap sa kapatagan sa imong tiyan magakamang ka og magakaon ikaw sa abog sa tanang adlaw sa imong nga kinabuhi. So unsa may imong pangutana inigson? Sa unang kwan, Pastor, sa wala pa gisilutan ng bitin, Pastor, wala mo kubalugod o sa mabasa na. Unsa nila kwan sa bitin sa una, Pastor? Wala maggalakaw ang biting galupad. Ay, gulupad, Pastor. Imo makita wala siya nagdapat sa yuta. So kung wala siya gadapat sa yuta, so galupad ang bitin. Tanan nga wala magdapat sa yuta igsoon galupad na. For example, eagle. Kung nasa sa taas wala siya gadapat, naglupad na. Maya, kung nasa sa taas wala siya nagtugpa, naglupad na. Ang gisgutan din igsoon, maklaro o matinaw nagingon, og si Jehovah nga Dios nag-ingon sa bitin tungod kay ingani ako sang tagaag premise. Primero, ang lalaki giignan tungod kay naminaw ka sa tingog si imong asawa, ang silot sa lalaki mo ni mopatulo siya og singot ay siya makakaon. So sa ato pa kaniadto, dili siya angay maghago, mangita og pagkaon aron makakaon. Pero kay nakasala man siya, haguan niya ang iyang pagkaon. Okay? Now si iba usab kay nakasala, ang iyang silot mo ni dungagan niya ang kasakit sa iyang pagpanganak. So therefore kaniadto manganak ang babae dili gid unta dapat experience og kasakit. Okay? Sumo na yung mga tunglo. Karon ang biting gitunglo nga ikaw magkamang sa tibok adlaw sa imong kinabuhi ug mukaon ka sa abog. Sa ato pa ang bitin wa gid na siya nagkamang. Sa ato pa ang bitin wa ginagakaon sa abog. Kay ang tanan biting karon nga nagkamang sa yuta, makakaon man gyud sa abog sa yuta, kay magkamang baya. Pero ang gingon ni sa Biblia nga diin sa dihang gitunglo siya, magkamang na siya. So mo nagingon sa balangi kasulat ni Igso, imong masabot nga ang bitin wa gid siya nagkamang. Okay, galupad gid siya. Okay, padayon Igson, sa pa imong follow up. Sige, Pastor, salamat. Daghang salamat, Pastor. Okay, daghang salamat Igson sa imong pangutana.